nakahunong yun midre. Kay damage. Hi guys, 11 AM. Biyahe. Walay delivery ang Magnolia karon. So, lain na manok na po na itong kuhaan ni. Dula mami na po. So, maulan na panahon. Maulan na panahon. Today is July, yung sa italon boss? July 8. Yahay ta. 15. Natay egg. 12:15 ba? Oras. Oras ba? Alas 12:15. Hindi na mong egg. Wala mo sir? Paulan. Alas 12:45 may nahuman og plastar. So itlog-itlog lang sa taron kay pait pa man ang stock sa manok pero katurang mga irregular atong mahatagan sa karon kay gamay ra ang kwan. Gamay ra ang supply nga nag-abot. So ana lang gyud sa taron. Katong mga regular na sa atong mahatagan, pasensya kayo sa uban kay maprayo jud nato ang mga sigiguwa sa tuwa. So going na mi sa nabot na si Busing. Going na mi sa delivery sa mong manok. Kanya ang itlog pick up na lang ni. Karon pa jud mi ka abot kay nadautan mi dito sa kuan ba? Sa tugbok ug kuan itlog kay nabuak. Kalimot mo mi ganina kuan ba? Ikot ba? So karon pa mi kaabot. Ligo ra ko naligo nya taon. Tapos atod na pud aning manok. Update karon is alas 3:50 na. So natay nabilin manok. Para ni sa atong kuan solid customers no mo, mahal mo barato atong manok. Kuha gyapon sila so monggoy kuan nun stock so natay kuan sobra nga gi-reserve para sa atong mga regular customer. So mo lang sa ni gamay lang gid kay nabilin jud, mo na lang gid ni nabilin. Para lagi sa mga solid. Deliver ato ang manok. Nagpaabot na ang buyer sa itlog. So uli na ta. Alas 4 na. Time check 4:30. Nanang buyer sa itlog. Ari na kita nakauli kay Fast and Furious. Nagpaabot sila. Wow pa ng kwan. Purpose. Purpose. Sa kuan sa tubong ko. Hindi po lang kiri. Super box siya. So this is not just about me as a 7:49. about me as a mother. Mo pay paguli namo kay Alam ko, si Bossing nag-deliver pa og tugbok. Karon pa tawag sa kauli. So karon po pud mi kauli kay abot pa namo siya. So that's it for today. See you soon.